ang thumbnail ko lang. Oh, What dyan. Dili, wala ako di na, pwede. One. Thumbnail ba? Thumbnail. Picture sa ba? Picture. Picture dito sa Sa buwang nyo. Ay, sorry. Ay, sa pa na picturean, video man to. Picture na niyo ba? Yan na to. Kamot naman nakita. Gila. Yaw, bukok man ni. Picture lang. Kamot pa nakita. Picture man ni. Ay, kamot naman pagkita. Thumbnail naman eh. So, let's go. Salamat, Tek. Siga Florida, DJ Training, Baliwag Tikwan, ito ang ikalihin na sa akin ng West Lala na Tikwan. Juan ko nimo kay nakuha mo kang patinsan niya. Sige na lang, sige na lang. Sige na lang. Balang puti. Ay na ba eh, wadan ko gana ba eh. Tsaga Ano na wadan mga gana? Ay na wadan itong Balenciaga. Balenciano lagi mo. Nababaan, jud boy ba? 100 na niya, 100. Ba? Sakto, pagid fit, pagid boy. Yawa ko eh. Ano boy yun? Ano na eh. Kanang Gucci boy. Balenciaga lokat. Boy, first one boy. Kau sa Batsada ba? 150 ra, 150. Bos, 150 ra, bos. Ini kon bos. Ini kon sa bos lang. 150 ra, 150. Ada, boy. 150. Bila ni? 150 bos. Bagsak ka lang. Apa resolusi? Dako, adong 99 pero One fifty ra, 150 ra, 150 ra, 150 ra.
no? May. So, di mo focus boy. Lebron man nga Air Force One. Suwan niya ba? Asa ang pikasan? Mana pinakauna na yung Dili, wala rin, collab ba? Collab. Murag Supreme o Nike, ana ba? Balenciaga? Ilang? Wala lang. Pwede na 400 dili. Dala na 400 ha? Lagsak na ibargin na ganyan ako. Selected niya. Balag, Kurang magandang yung kanang dyan niya. Balag, pagkaginan siya lamig singin tayo ba? Libre, silupin. Sando ba? Libre pag. Asokle din, siguntak. Ken! Ken! Silupin! Sinta Ken ba? Air Force One nga LeBron James collab. Libre, malinikin. So, na ko'y kwan, ikaw na lang. Singin tayo. Kaya naman din dagan ito yan. Apa isa balay dagan kayo. Namili po sa sa... Asa man dapat inyong kuanan ani? Bugman. Dagan may budigan diri. Dagan lagi. Di ba basta kat budigan diri dagan kayo. Nasa Bulwa, Agura. Ay, bugman din. Eh, pares atong kuan boy. Dagan nga be. Babe nga superstar collab. Kita boy. Dapat siya. Ken, simita Ken. Kuan NMD nga utusan ni. Babe nga superstar na NMD. Dere, trapan mo rin. Nga easy. Kapalit Enes. Enes. Ha? Sari, permis sila ingali ka man ako. 150. So muna to guys, no, namin surprise on niya amo i-check. So mao to siya guys no, nakapait ko Air Force One nga LeBron. Og nakapalit kog tit. Dili ba isa ba unya ba Unya, unya pa. Kuan na siya for 50 unya, balikan pa to isa unya 380 na lang. Ang ako na pakita ko ayo ko. Ang ako may palit guys kay 100 worth of 100 na siya. Tao na to na niya. Asan mo guys, wala ko katarog vlog kay amo sa nina na mong paliton. Pero nakita man may mga sapatos, so sapatos is life. Guys, kani guys. Kani nga video guys kay makita ninyo mo sa duha ka YouTube channel kay collab ni siya guys, collab ni siya. You know what I'm saying? Galing. So what's up guys no? Welcome back sa on channel no. Sorry kay ganiya nga kaning wala ko katarong og vlog nga more gyapon good kay unexpected nga okay gyapon. So pinakauna na ako nakuha kuan Air Force One nga LeBron signed by LeBron. Collab siya sa LeBron nga yoga ni LeBron pero tsada siya. For only kuan na siya mga boss. For 450. From 1,000 to 450 na lang siya. Ano siya? Wala pa siya tatsa. Nya kanipod. Air Force One again nga all black. Nya suede yung dere. Yang Nike tini. Oh. Nya tag 380 rin siya mga boss niya size 8.5 okay kini siya 8.5 pang chinelas ay pang short pang sani pang jeans nga fit ana nya kani 9.5 mo gini pang mga denim mga maong mo ni siya.
So mao ra to siya no. So shoutout ko kay Simon nga nag-uban sa kuha nga nakuha siya Balenciaga. Og i-link na ko iyang iyang channel below. Anya, salamat kayo nya. Mao ra to siya. So see you in my next vlog, and kung gusto din mo makita adto lang mo sa Kugon diya sa sidewalk na diya dagan night market sa Kugon. So salamat sa pagtanaw and peace. Ay sa shoutout ko sa mga uyab. Hi. So mora to siya. Bye-bye. Subscribe, hit that like. Sabay nistorya na i-subscribe, i-like, i-share, comment, and i-chika sa inyong mga amigo, amiga. Si Jacob nag-ukay shoes niya. Tsada siya nga vlog. Peace!